Alas 8:05, 5 minutos mga kasibya, human ang alas 8. Ang atong oras sa laing mga nasod kung naamo sa Estados Unidos in the East Coast mga kasibya, it's 7:05 in the evening. Nakapanihapon na ba mo? Andam na ba mo para sa inyuhang TGIF? Sunod ugma para ninyo. Sa Los Angeles, California, on the West Coast, mga kasibya, it is only 4:05 in the morning. And in London, maupay pagtabok ninyo sa tungang gabi, 5 minutos, human ang alas 12. And in Paris, it's 1:05. That will be Paris, France. And Rome, Italy, for you, it's 1:05 in the morning, mga kasibya. Pandiri, Kisaw sa Pamahaw, alas 8:06 na mga kasibya. Ako si Attorney Aina Magpale sa ato ang tulumanon nga makikuban ninyo usa ka oras para sa mga nakapakisaw ninyo karong adlaw. Og tungod kay it's the last day of the Heart Month mga kasibya, last day na sa dinyo makitaan ang ato ang Station ID nga gugma og kahayag special edition. Baha sa kalibugan, lunok sa kasaypanan, huwaw sa katinaw, nihit sa kahulugan. SIbyaTV masaligan, madampa, malauman, kamatuuran, masabta. SIbyaTV. Baha sa kalibugan, lunok sa kasaypanan, huwaw sa katinaw, nihit sa kahulugan. SIbyaTV masaligan, madampa, malauman, kamatuuran, masabta. SIbyaTV. Baha sa kalibugan, lunok sa kasaypanan, huwaw sa katinaw, nihit sa kahulugan. SIbyaTV masaligan, madampa, malauman, kamatuuran, masabta. SIbyaTV. baha sa kalibugan.
Lunok sa kasaypanan, huwag sa katiniaw. Nihit sa kahulugan, SIbyaTV, masaligan, madampa, malauman, kamatuuran, masabta, SIbyaTV. Baha sa kalimugan, lunok sa kasaypanan, huwag sa katiniaw. Nihit sa kahulugan, SIbyaTV, masaligan, madampa, malauman, kamatuuran, masabta, SIbyaTV. Mga kasibya, aniya kita karon sa ato ang tulumanon nga kisaw sa pamahaw. Unsay nakapakisaw ninyo karong buntaga? Good morning kay thank God it's Friday mga kasibya. Ang nakapakisaw gid nato mga kasibya karong buntaga no mao ang kining balita nga ang umaabot og gipaabot nato nga mga bakuna moabot na gyud karong Domingo apan daghan paghihapong mga kakulian mga kasibya nga murag nakahatag nako og kaguol no. Una sa tanan murag nauwahin na ta diri sa ato ang area no sa ASEAN nations, nauwahin na ta sa pagdawat or sa procurement ni ining mga bakuna o gani taliwa sa kanang mga paningkamot sa World Health Organization ug sa kaning COVAX facility nga Gavi mga kasibya nga mooy maniguro nga ang distribution sa bakuna dili mahimong unequal or there should be no inequality kaya angay nga makadawat gyud sa bakuna ang katibuk-an sa kalibutan. It should be made available for 7.8 billion no for the 7.8 billion nga population if we are to achieve herd immunity mga kasibya nga kanana ang kining COVID-19 mamura na lang ni siya og kanang ordinary nga flu dili mahimo nga sa pipilara kabuok mga nasod ang availability ni ining bakuna because it really still is a world without borders mga kasibya because ang atuang kalibutan no ang atong mga lihok ug mga paningkamot has made us into a global community. Dili na ni iyahay, dili kanana ang matawag nga pwede ra gyud nga magpabilin nga closed or sirado ang usa ka nasod. While it can and it may be available as an option para sa pipila ka mga nasod for a period of time, tan-aw nako ang development to ang progreso sa atuang kalibutan dili na ta mahimo mobalik ingon anang mga panahon because ang teknolohiya nihatag dasad kanato og dako kayo og lapad kaayo nga unsa may tawag natin mga tools no for us to expand our world and our horizon mga kasibya. So karong buntaga atong tan-awon unsa man say nahitabo na sa kalibutan. Kay para nako mga kasibya there is hope no. There is hope and we should never say die. Hangtod nga kanana ang makakita ta nga dunay glimmer of hope ug duna makaabot gud ning bakuna no as a message of hope batok ni ining COVID-19 nganong dili man sad para dire nato sa ato ang kaugalingong nasod. Of course, the actions perhaps of our responsible officers no leave much to be desired. Kana nalay ako ibutang ang kanana ang siguro that is as politically correct as I can be without kanang di bitaw nako ganahan nga kanana ang punan pa ang kabug-at no and let's see where we can find avenues and kanana ang pagsalig pa no para sa atuang mga lakang batok sa COVID-19 wherever it might be personally in the community as a city, as a town, as a province, as a nation mga kasibya kay mamagi inyo naanda nako gugma og kahayag mga kakisaw. Oy, kuanday ha kanana ang IBP elections karong 25-26. Ugma ba? DX 27 man ugma. Oh. So not earlier and not later gyud ang inyuhang pagpada sa inyuhang mga balota ha para sa ni online
ni opt para sa online voting. So good luck sa mga nidagan sa nagkalain-laing mga posisyon sa IBP para sa IBP elections. No? Katibukan ni sa IBP ha, national. So appeal ang Cebu City Chapter, Cebu Province, so tanan-tanan ta. So good luck niyo and congratulations na daan. Balik ta sa ato ang mga nakapakisaw nato kay naa na may daghang mga good morning greetings nga nag-appeal sad og gi-appeal sad nila ang mga nakapakisaw nila karong buntaga. Hain man mo din ha mga kasibya di ara. Okay. And na ay delay no mga kasibya sa ato ang kuan. Good morning ninyo Dolores Josephine Aguhar. Kumusta man mo din ha ang inyong byernes mga kasibya. Mercy Lauranilla nagtan-aw gikan sa Tipolo, Mandaue City. Good morning. Nimo da Bex Tagalog, Tita Book, Norma Batobalonos Romarate. Good morning. Dani Canales, ang nakapakisaw kang Dani karong adlaw ang kadaghan banato og task force with few good results. Okay. Mauna Sir Dani no, ang task force good, it really is just an ad hoc. It is not an organic it's not an organic agency. Doon na lagi tudlo ng mga tao. Ang ato ang presidente, wa siya musalig sa kani akong tanaw ha, wa siya musalig sa existing organizational structure sa nagkalain-lain nga mga ahensya nga mauuntay dunay responsibilidad gyud. So he had to appoint a czar, no? Nga kanana, and when you speak of a czar, it's like you have a kingdom ba nga kanana ang naa kay hari. And that person is the be it and end all nga dunay responsibilidad para sa katibuk-an sa gihatag no nga nga buhatonon no. And dire ang iyahang gipang tudlo would be retired generals or those in the military, the PNP, whatnot, kay salig man siya sa sistema, sa disiplina ni ining mga tawhana, no, whether personally or as a professional group mga kasibya. And we have Carlito Galvez as our vaccine czar, but unfortunately, what good is a general if you have no troops mga kasibya nga officially working under you? He still has to work, no. Ang kaning buhat ni Secretary Carlito Galvez is really as a coordinator, because on top of it all, kay numdo mo ato ni aging pipila ka mga adlaw atong mga episodes mga kasibya, I showed you the IATF, no, organizational structure, including ang kanang vaccination rollout plan sa DOH. And dina mga kasibya makita nato nga really the agency that is tasked, and rightly so, with this pandemic and COVID-19 activities mga kasibya is the Department of Health. So hanto din na lang ang ako ang pong ni ana. Kaya as I said, we will go and look at the world situation ug unsay mga panghitabo sa laing nasod. Maayong good morning nimo dinha Max Yulin, gikan sa mga bugoy sa Tisa. Dili gikan sa mga bugoy gyud siya sa Tisa. Alfredo Toralba watching from Cambanay. Apan paita ang internet gakamang usahay mawala pa. Uy, kana inig pauli na ko anhar ba gyud ko ha, Cambanay. Actually kagat pero lisunon para murag pero dili ko ana na nahusay na. Pero good morning, hinaot unta nga na ay maayo ng internet no aron anha ko makasibya no dinha sa Cambanay. Felipe Borbon Menyosa, Doris Maturan, Jingay Valley, Connie Guapo, good morning ninyong tanan dinha. So karon mga kasibya, ingon sad si Renato Pugoy Bagyo, good morning nimo dinha no. Di ay pakapin si Agnes Modesta Sabaldan. Pila ka tuig nagmayor ang mga Duterte na abay nahimo. Si Isko ug Vico first-termer mayors in so short a time, daghan nang gipanghimo. So why should we vote for a Duterte? Mo nay pangutana og nakapakisaw kang Agnes Modesta Sabaldan. Otilia Guan, good morning. Harvey ML, good morning nimo dinha. Og ari na ta mga kasibya sa unang ako ang ipakita ninyo nga nakapakisaw gyud nako karong buntaga kay apparently diri sa ato ang ASEAN no,
ASEAN nations, gihuwaman lang gini nako ang sa ABS-CBN mga kasibya ha. Naun sa ba hinuon nga murag iwit man kay ta mga kasibya sa mga nahitabo. Tanawa ra gud na ninyo ang how do ASEAN member countries fare in the COVID-19 vaccine rollout. Okay? It's been a year, usa ka tuig na since ang kining COVID-19 no nga virus ni tumaw mga kasibya ug ang nagkalain-laing mga nasod dunay ilahang mga kaugalingong paningkamot aron na ma-address gyud ni nga pandemya no. Kanus if I am not mistaken, it was declared a pandemic at around this time. February ba to nga na-declare og pandemic mga kasibya. Pandemic meaning that it is an outbreak of severe proportion reaching all corners of the earth. Mga kasibya ang ato ang nakita din na. And in the course of the year mga kasibya no, doon na nay mga bakuna nga nanggawas no or gitrabaho og ni anata karon sa vaccine rollout. So kung ato ang tan-awon diri sa ASEAN member countries mga kasibya ha, ang Pilipinas na lang moy wa pa kadawat og bisag usa no. At first niingon to sila nga kay numdum ko early on mga kasibya ha, December makadawat. Then niingon sila nato January. Unya hantod nga niingon nga February. Unya in between that time daghang mga nitumaw nga mga balita nga uy dili man di ay mahinayon ang AstraZeneca kay somebody dropped the ball mga kasibya. So dunay mga daghang mga intervening sa tawag nato ani mga events no nga nakapakisaw pud nato at some point or another. Pero diri mga kasibya makita nato nga ang una gyud nga nakadawat og mga bakuna would be Indonesia. Diri I'm just talking of the ASEAN countries mga kasibya ha. That would be Indonesia on December 6, 2020. Shortly after that, ang Laos mo'y nakadawat on December 31, 2020. And then ang ang Singapore pa di ay December 21, 2020. And it was around this time that we should have also gotten our gikan sa Pfizer, if I am not mistaken, mo toy gisutan no na duna unta ihatag together with the shipment to Singapore around mid-December mga kasibya. Pero wa to lagi mahitabo tungod sa katong pero namatay naman na sa itong napawong naman na sa itong istoryaha nga gibutyag ni Department of Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin. So una Indonesia December 6, 2020, and then Singapore December 21, 2020, and then ang last nga nakadawat in the year 2020 would be Laos mga kasibya, December 31. Pagsud sa bagong tuig in 2021, January 22, no? Ang Myanmar nga taliwa sa iyahang kudeta nga nahitabo nakadawat og COVID-19 vaccine. January 22 mga kasibya. After that, si Cambodia mo'y nakadawat February 7, 2021. Unya si Brunei, February 9, 2021. Unya dayon nagdungan na ni, ang Malaysia, February 21. Unya ang Thailand ug ang Vietnam, February 24, mga kasibya. And then kita, expected ta nga February 28. Ako maingon lang gihapon ko nga expected mga kasibya kay wa pay klaro ni kung kanus a. And kung ang pag-roll out ang hisgutan mga kasibya no. Kita apil ta dire hinuon ang ilahang nahipos no upat pa ta kabuok nga wa pa mo roll out. Sila, I am assuming nga wa pa na nila ma-roll out because milaha panggihan ay ang logistics ni ini kay bag-o pa man sad nilang nadawat no. So ang naka-roll out na mga kasibya no. The earliest nga naka-roll out
ang Laos. Pero mahibong ta mga kasibya, kay nganong ang Laos naka roll out siya, nag-start siya og vaccination 2020 pa. Kay ang iyang gigamit Sinovac. So ang katong kaganina di ay nga kay ang Laos diri mga kasibya, sorry ha. December 31 pa man last year officially na nga nakadawat, but I am assuming nga kining iyahang pag roll out nga nagsugod pa November Sinopharm, it must be either clinical trials no or kanang sa ilaha naguna ang compassionate use instead of emergency use authorization. So ang naguna November 2020 si Laos Sinovac ang iyang gigamit. Mausad ni karon ang ato ang gihuwat mga kasibya. And later on, a little later on, ato ning ihatag ninyo kung unsa atong ila-ilahon ang Sinovac. Nganong na kontrobersyal siya, unsa gyud ang iyahang efficacy niya, nganong nagkalain-lain ang mga numero nga gihatag ug nganong wa ni siya gitagaan og kanana ang dili sa ingon nga pagtugot mo, pero with caution no nga gihatag ang emergency use authorization sa Sinovac diri sa Pilipinas kay sigon sa FDA it is not recommended for use ngadto sa mga 65 years older than 65 and sa mga medical health workers or frontliners mga kasibya. Pero balik ta diri sa ako ang gipakita ninyo ha. Thank you ABS-CBN, although ang iyahang sources ani lain-lain pod nga mga media outlets no, naaman makita man nato diri sa iyahang slide mga kasibya. So diri mga kasibya ang naguna og pabakuna mao na ang Laos, gamit niya is Sinovac adtong December 31 no, since November 2020 ang Laos mga kasibya. And sunod adto si Singapore. Si Singapore since December 30. Note that si Singapore, December 21 niya nadawat, and in 9 days, no, a little over 1 week, na-roll out dayon niya ang implementation. Ang iyahang gigamit, approved vaccines for emergency use were Pfizer ug Moderna, mga kasibya. Ang sunod ni ana nga nakasugod gyud adtong January 13, 2021, Sinovac gihapon ang gamit. It is Indonesia, mga kasibyan. Indonesia actually is among the more ikaduha mga itas Indonesia sa medyo grabe-grabe no. And I will hazard a guess that this is because of the population also. Kaya dako man sad kayo ang population sa Indonesia, mga kasibya. So since January 13, 2021 ang pagsugod og bakuna sa Indonesia using Sinovac, although December 6 pa last year ni abot ang ilahang bakuna. So kana mga kasibya, atong gipakita ni ang mga timelines because it is very significant nga ato usang tan-aw nga kung moabot na ba na ang bakuna diri nato, how fast can we roll it out? We are challenged by the cold storage requirement ni ini, and more importantly unsa may pangandam sa ato ang ang supply chain no, sa ato ang logistics ni ini, mga kasibya. So tan-aw nato after January 13 makita nato nga si Myanmar since January 27, and again taliwa ni ining ilahang kudeta, mga kasibya no. Ang ilahang gigamit is Sputnik 5 no, nga nadawat lang nila adtong January 22, 2021, mga kasibya. So sunod ni ana ang February 10, Cambodia. Ang ilahang gigamit Sinopharm, AstraZeneca ug Sinovac. Tanawa ha, nadawat ni nila February 7 pero dayon-dayon na nila nga napatuman no ang implementasyon sa ilahang pagbakuna, mga kasibya. Ang Malaysia, February 24, 3 days after receiving their Pfizer vaccines, mga kasibya, nasugdan na dayon nila. And kini nga table actually, mga kasibya no, will show us the readiness really of each country in the ASEAN region to roll out the implementation of the vaccination plan nga namugna sa ilahang tagsa-tagsa nga mga nasod. Diri upat pa ta kabuok nga mga nasod nga wa pa ka sugod sa vaccination nato: Brunei,
Thailand, Vietnam, and the Philippines, mga kasibya. If you want a live updated tracker ni ini mga kasibya, no, ang New York Times dunay nindot kaayo nga vaccine tracker unsa may nato ani app, no. Kay ako ni subscribe gyud ko ni ini para available ang dayon ang tanan nila nga information and data, and I will share that with you in a little while, no, ang mga screenshot ni ining ato ang kuan. But mauna mga kasibya, ha, this is how it stands karon diri sa ASEAN region. Where are we? Okay, where are we in the vaccine rollout? We are not there. We are not there yet, mga kasibya. So, mauna ha. Kay ang pag-abot sa bakuna, kita naman lang mauywa pagyud kadawat og bisag unsang klasihang bakuna in the ASEAN region. And this is the slide that will show you the dates kung kanusa nakadawat og mga bakuna ang ubang mga lugar, mga kasibya. So, ingin nangutana si Lito Ansalon, how many balls were dropped since this vaccine istoryahe thing came out? Ambot lang, Sir Lito, no? Pero ubay-ubay gyud nga mga bola ang nakuan ani. Nangutana sad si Lito Alan Salon, how would the UPPGH take this Sinovac thing? Because 94% of them who signified signified that they would take the vaccine Pfizer. Ato lang klaruhan mga kasibyaha nga per Food and Drug Administration standards, anything above 50%, no, is okay, is acceptable. But the usage mga kasibya apparently will differ. Kay ang ilahan gitanaw ani is that they would rather have the higher efficacy rated vaccines be given to those who are most vulnerable and will be in an environment that exposes them to the virus more than any other sector or any other group, mga kasibya. Eric Makinano, good morning. Classmate Yul, good morning. Muna ang ako ang technician manin ako. By default, si classmate Yul. And ugma, ang ato ang palagdas, atong atngan, Maria Lina Tapales, Florky Salve, Quintina Habil, Baldomero Estenzo, good morning. Ninyo din ha. Edith Nangaska, Luis Zacarias, Melds Castro, good morning ninyo din ha. So ang sunod na ko nga ipakita ninyo, mga kasibya, would be unsa naman or hain man ta karon sa ato ang mga gitawag nga mga bakuna. Okay, back to kuan lang usa ta mga kasibya, back to basics lang ta usa. Hain naman ta sa mga klase-klase sa bakuna. Pila man ni kabuok bakuna ang naagyo din ha karon nga gitun-an, no, sa kalibutan. And I bring myself into the world setting mga kasibya because it's always good to see the big picture. And as I said, mangita ta, no, o paglaom din eh. So phase 1 mga kasibya nga mga bakuna. So sa ato pa daghan gyapon nagsuway hang tanaw ani. And this is especially important because we know nga ang bakuna nga mga nanggawas namugna na siya using what was known then, no, as the COVID-19 virus. But we know, og nakitaan sad nato nga niining niaging mga buwan daghan ng mga nitumaw nga bag-o nga mga variants. Now as to whether or not the existing vaccines can still or will still be able to address that, and tubag, yes. But for how long, we do not know because all of these vaccines are still in their early or limited use. And padayon pa ang pagtuon niining sa niining mga bakuna. So phase 1 vaccines, testing, safety and dosage 40 na kabuok. Ang naa sa phase 2 kana na ang 27 kabuok expanded safety trials. Ang naa sa large scale efficacy test na phase 3 mao ang 20 kabuok. Ang dunay authorization mga kasibya 8 kabuok vaccines in early or limited use, 8 kabuok mga kasibya. Unya dunay approved pero kaning approved mga kasibya
it is approved in their respective jurisdictions. Dili pa ni kanang katibuk ano, because each Food and Drug Administration Authority or agency sa kada nagkalain-laing mga nasod dunay ilahang kaugalingon nga mga ipatuman nga mga matang niini sama kita diri no. Ang atuang Director General is Sir Director General Eric Domingo, and they are working closely with the DOST because that is where your vaccine expert panel is, and sila maoy muhatag og mga recommendation ngadto sa FDA. Dunay upat ka buok na nga gi-approve ato nang tan-awon ha. Unya ang abandon no, vaccines abandoned after trial upat sad ka buok mga kasibya. Ang sunod nga ato ang makit-an niini time pa. Okay. Pila naman ka mga doses no ang na bakuna sa katibuk-an sa kalibutan. Diri mga kasibya, ang akong gipakita ninyo ang mapa, but I will be showing you nga between December 12, no? More or less when they started tracking ang vaccination, no? And this is around the world, tracking the coronavirus vaccinations around the world, updated as of February 25, 2021 kay karon 26 na nato no, pero sa in Europe and in the Americas, it's still February 25. So this is as hot as it can get mga kasibya. There have been 221.7 million na nga nabakunahan, and this is spread all around the world sa 7 point timan ini mga kasibya, we have 7.8 billion ka mga kuan niini ka mga nga population sa kalibutan mga kasibya. Og kung ato ang tan-awon by continent no, og hain na ni or pila na ni ang nabakunahan, and ang gigamit ni ining world data mga kasibya no is doses administered per 100 people. So more or less para makakuan ta ba. Sa North America gyud mo ay pinakadaghan because there have been 11.9 doses administered per 100 people. Sa Europe, it's 7.3. In South America, 2.7. Sa Asia, 1.8. Ang Africa, 0.2 mga kasibya. And Oceania is 0.1. Okay? So by continent, mauna. By continent mauna mga kasibya. And kini nga data mga kasibya, it is compiled from government sources by the Our World in Data. Mo ni gigamit sa mga media outlets no. Kay ang Oxford University maoy nagduma niini. Ang ilahang ingon is that a vaccinated person refers to someone who has received at least one dose of a vaccine. And a fully vaccinated person has received all the required doses of the vaccine. Para sa Pfizer-BioNTech vaccine, a person who is fully vaccinated has received 2 doses. So, mo na siguna nga sa ilahang website mga kasibya. Kung diin nigawas ni ang ilahang data, no? So, kung atong i-track around the world, mauni ang atuang makit-an mga kasibya. 221.7 million out of 7.8 billion. Butang na lang na nako sa 8 billion, what is 70% of 8 billion? 5.6 billion ang angay nga mabakunahan if we are to achieve herd immunity at 70%. Sakto ba ko? 8 times 7. Yes, sakto ko sa ko ang math mga kasibya. And out of the 5.6 nga angay na to nga mabakunahan, 221.7 million. So it's even less than 10% pa lang, though that's 5% sa mga natagaan na og bakuna mga kasibya. So what's the point? What's the point nako mga kasibya? It takes time.
it takes time to roll out the vaccine, no? It takes time to even procure the vaccine. Kung buo to na unaon mga kasibya, murag lami kaayo nga kanana ang pasingin la no, ang bisag kinsa na lang, but the fact remains no nga this is not an ordinary procurement. There are several requirements or several parameters na kinahanglan natong masunod. And well, if truth be told, I would not want to be in the shoes of those who are running the show right now. Although daghan kog mga mahatag unta no nga kanana ang sa may tawag nato na katabang unta para sa ilahang panghuna-huna. But again, procuring the vaccine is not an easy task. Rolling out the vaccine is likewise not even a more difficult task mga kasibya. Kay balikon nako no ang katong ato ang nakita nga pag-roll out bisan pa og nadawat na nila hagbayra ang bakuna, pipilara ka mga nasod diri sa ASEAN region ang nakapatuman sa implementasyon nga dayon-dayon ilahan nang unsa may tawag nato ani, ilahan nang ma-implement ang maong vaccine program nila. Now, ang unang moabot diri nato mga kasibya is Sinovac, no? Sakto ba ko? Sinovac. Atong ila-ilahon og kinsa ni ang Sinovac, okay? So, ako mong pakiton sa Sinovac information. Gikan gihapon ni ngadto sa kanana ang ato ang gihipos no nga information, okay? Naray mga kasibya ha. Okay. Kung diin ang Sinovac, okay, makita nato ang iyahang vaccine name is CoronaVac, formerly Picovac, no? Ang efficacy niya mga kasibya ha, diri sa ilahang unsa ni kaning sa website ni nga ato ang gikuha no, ang kaning sa vaccine tracker mga kasibya is only 50.38%. Okay? Ang iyahang dose unsa man ni siya nga klasiha nga kanina ang paghatag, ang iyahang dose mga kasibya is 2 doses 2 weeks apart. So 2 weeks 14 days apart. So mas duol ha ang kuan kay ang Pfizer is 21 days, ang Moderna is 28 days, no? Sakto ba ko sa ako ang nahipos ana. But this one is 2 weeks apart. Unya, ang iyahang klase is muscle injection. So intramuscular ba tawag ni ana as opposed to subcutaneous nga aris tambok ipa kuan. Ang storage niya is refrigerated. Okay, mo na gibutang din ha mga kasibya. And then, okay, sigon sa Sinovac Biotech, no? Sigon ni ining ato kan. Ang Sinovac Biotech is a private Chinese company which developed an inactivated vaccine called CoronaVac in early 2020. Okay? In early 2020, mga kasibya. Okay? After a year of clinical trials in dito Brazil, Indonesia, Turkey, nipakita ni ang nigawas ani ang resulta, yes, makaproteher siya batok sa coronavirus, pero nagkalain-lain ang efficacy rates nga nakuha og nahipos ni ining nagkalain-lain nga mga trials. And ang Sinovac has yet to publish ang kompleto nilang details niining trials sa usa ka medical journal aron naay gitawag nga peer review. Okay? Pero bisan pag ingon ana,
ang iyahang kahimtang karon, ang Sinovac ni anunsyo na adtong February 6 nga ang China nihatag na og conditional approval niini. Og hastasad ang uban nga mga nasod, no? Kay after nila gibuhat mga kasibya ang kaning bakuna last spring. So if we're talking about spring, this is the second quarter of 2020. Ang Sinovac ni padagan ni siya og phase 1 ug 2. So combined ni ang iyahang phase 1 ug 2 trial sa 743 ra kabuok nga mga volunteers up to phase 2 kay di pa man na-expanded ang phase 2 mga kasibya. Og nipakita ni nga why mga severe or adverse reactions ni ana. Okay? Pero ang Sinovac ni-publish siya sa o kanana ang mga detalye sa mga trials niya adtong Nobyembre sa usa ka medical journal nga nagpakita, so phase 1 and 2 pa ni mga kasibya ha, showing a comparatively modest production of antibodies. So dili ingon ana ka saka, no? Gamay ra. Modestly, ang term magigamit diri, modest production of antibodies. After that, sa July mga kasibya, okay, ang Sinovac ni-launch na og phase 3 nga trial sa Brazil, og sa Indonesia, og sa Turkey. Mauday na nga ang Indonesia. So sakto, kay ni-appeal ang Indonesia sa ilahang clinical trials mga kasibya. Muna nga nag-una ang Indonesia sa pagbakuna ni ani. Same month, no, of July, ang Chinese government ni hatag na og emergency approval para sa limited use niya. Og adtong October, no, gipalapdan sa China ang ilahang pagbakuna using CoronaVac. Again, CoronaVac is the vaccine name, no, sa kining gimugna sa Sinovac. Ang Eastern Chinese city of Jiaxing, mo ba ni akong pag-pronounce? Jiaxing, no? Ni hatag ni ining bakuna ngadto sa ilahang sa mga lumulupyo ngadto nga naa sa gitawag nga high-risk jobs, including medical workers, port inspectors, ug public service personnel. Okay? So, kuana ang ilaha. Pero, ang kining efficacy sa CoronaVac, mga kasibya, nahimo ni siyang subject of uncertainty, kuan pa, kanana ang even as of December 2020. Kay ang Brazilian researchers nga mo'y una nga nipagawas, no, aning ilahang mga resulta, initially ni-announce na it was above 50%. Pero wa dayon sila nihatag og detalye niini. Okay? Pero adtong December 25, ang Turkey, no, kung diin appeal sila sa phase 3 trial ni ining Sinovac, niingon nga sa ilahang press conference nga ni-announce sila nga ang vaccine had an efficacy of 91%. Okay? Although a total of 7,371 volunteers ang involved ni ini nga trial, ang efficacy data was based on only 752 volunteers who got a real vaccine and 570 who received a placebo. Okay? Mauna nga ang una-una ni ini mga kasibya nga kung inana ra kagamay nga mga volunteers ang natagaan ni ini or nagamitan ni ini, basin nga dili kaayo accurate, no, ang iyahang efficacy rate. It makes the term used is such a small number of volunteers may make the efficacy rate less accurate. So kuan ha, less accurate maoy term nga gigamit dire. Okay? Ang Turkish scientists, however, did not share the results in writing. So, maunay kuan. Maunay ato ang gikabalakan mga kasibya. Okay. So, kini, okay,
padayon ta sa ato ang pagkisgot no ani kini mga kasibya, okay? Nihatag pod ni og syempre kanana ang pagduha-duha sa mismong tanan nga nagmonitor sa mga bakuna nga nanggawas na og ongoing ang mga clinical trials, no? Napun-an pag yun ni kay 2 weeks later ang mga researcher sa Brazil. Okay, so kuan na ta mga kasibiha ang dagan ni ini ha. Ang nagkalain-lain nga mga lugar nga kung diini siya nag-trial nihatag og ilahang initial nga mga findings. Okay? Pero so may ato ang kuan ni. Lain-lain ang mga nitumaw nga numero o data. Okay? So unsaon man ni nato pag-reconcile or is it at all even reconcilable? Muna akong pangutana. Kay 2 weeks after katong Turkey nga nigawas nga information, no? Although ang katong nga information mga kasibya was not in writing but was just in a press release. So mo lagi ni ang kuan ani ang mga kakulian ni mga kasibya no kay naghuwat manggud ta nga naagyo gitawag nga publication in medical trials so that there can be what you call a peer review because absent that without that peer review maglisod man ta og kuan kana na ang evaluate no it's the experts who are who need to give us a proper evaluation ni ini mga kasibya. So without that medyo kuan ta kana na ang mangutana ta and I am assuming no I know for sure nga ang ato ang kaugalingon nga FDA will want to have access to all of this data even preliminarily, even if wa pa na nga kanana ang nigawas sa mga journals mga kasibya because our FDA together with our vaccine expert panel will be doing their own so may tawag na to their own review. Okay? So ang Brazil ni announce nga ang CoronaVac nila dunay efficacy of 78%. Pero ingon sila nga wa kuno ngadto sa ilahang vaccinated volunteers in their phase 3 trial. I'm speaking of Brazil ha, ang ni-develop og severe or moderate cases. Pero ilahan ning gi-clarify after sila niingon mga kasibya nga 78% me. Okay? Shortly after that, ilahang gi-clarify nga ang efficacy estimate di ay was based lang on the vaccine's performance in one subgroup of volunteers. So, murabag ka na ang ilahang gipili mga kasibya ba? Ang ilahang ipagawas nga numbers. It was not a lie. Dili ko wa ko maingon na kuan ni mga kasibya nga kanana ang ilahan ning nga bakak ni. Dili, it's a very real number. But it only refers to one subgroup of volunteers. And therefore, ang mahitabo ni ini is that ang overall efficacy rate niya turns out to be a lot lower. Kuan ni mga kasibya no, it is now up to each FDA Federal Food and Drug Administration to really look into the efficacy data nga isubmit adto nila and I am using this to probably to understand og ngano nga ang ato ang FDA nihatag og caution no sa paggamit ni ining Sinovac. Ingon si Brian Pasilan, attorney, good morning. Regarding sa FDA statement regarding the non-recommended use of Sinovac on the health workers para di masayang ang donated 600,000 doses of Sinovac from China, why not have them appropriated to those who are workers of the support systems of the hospitals per se, rather than those who will be directly dealing with COVID patients? Then, kadto na lang,
who are directly dealing with COVID patients ang pangitaan og lain nga vaccine nga appropriate para nila. That's a good suggestion, Brian, no? And again, atong tan-awon og unsaon pud ni pagpatuman sa ato ang administrasyon, because there is a rollout plan, there is a priority list. Where do we go from here, mga kasibya? Ang Sinovac, no, or Coronavac, gigamit na ni, okay, approved ni mga kasibya approved ni for use. So doon na gyud ni siya approval in China. So overall sa China, dili lang ni emergency use ang gihatag sa China niya, kundi all in nga approval. Pero for emergency use, okay, it is approved for emergency use, updated as of February 25 in Azerbaijan, Brazil, Chile, Colombia, Indonesia, Laos, Mexico, Turkey, Uruguay, Hong Kong, Philippines, and Thailand. So ang katong last three nga ako ang gihatag ninyo mga kasibya, Hong Kong, Philippines ug Thailand, bag-o ra gyud ni nga gitagaan og emergency use authorization. So all in all, pila man na kabuok nga ni-approve na for emergency use. So dunay one nga approval gyud in China, sa katibuk-an sa China, and then for emergency use 12 kabuok, Azerbaijan, Brazil, Chile, Colombia, Hong Kong, Indonesia, Laos, Mexico, Philippines, Thailand, Turkey, and Uruguay. So kuan kabuok, 12 kabuok in emergency use. So mao ni mga kasibya, no, ang ughain na gigamit. Kining inyuhang makit-an nga mapa, it's an expanded map, no, ang kanang naay green, approved. Ang yellow orange ani mga kasibya, early, limited, or emergency use. So naa di early, nganong kuan pa man ni yellow pa man in China, abi na ko akong nauna ani ang China, green na ni siya, kay diri approved for use man gyud in China. Pero lain-lain magud ang ilahang kuan, mga kasibya, lain-lain ang ilahang mga gigamit nga mga terms, no, mga terminology. But mauni mga kasibya, this is where we stand, no, in terms of the usage of, may tawag na to ani ha, the Sinovac or Coronavac vaccine made in China under phase 3 nga kanina ang clinical trials, and maoy first, no, nga moabot gyud diri nato sa Pilipinas, if we are to follow the timeline that has been announced by government, which has actually also seen its the different changes, no, mga kasibya. Domingo sugaton, no less than the president, ang musugat ni ining bakuna sa international ports ug asa ni nga moabot mga kasibya. But okay, this is where we are on the vaccines that have been may tawag na to ha, that have been manufactured, no, in different, by different pharmaceutical firms around the world, mga kasibya. So nakakita ta nga it really is a challenge to vaccinate, to inoculate the entire population, no, of 7 or at least 70% of 7.8 billion people in the world, mga kasibya.
We are hopeful nga ang COVAX facility kung diin ng WHO mo ay nag-manage ani niya together with Gavi will be able mahimo gyud niya ang iyahang vision, which is to equally to have an equal distribution proportionate to the population of all countries niining bakuna. Ang COVAX actually aims to provide 2 billion doses by the end of the year, mga kasibya. And that is going to be a manufacturing challenge as well as a logistical challenge, mga kasibya, because aside from COVID-19 nga bakuna, timan-an nato nga daghan pang laing klase nga mga bakuna o mga tambal ang gibuhat niining mga drug companies and facilities. So we we keep our hopes up. We keep on praying ang ato ang presidente from swearing against God, or katong kainomdom mo dunay time mga kasibya nga na malikas ang presidente hastang Ginoo na apil. Now he is actually calling on the Lord's guidance and mercy, og giauhag ta nga ang ato ang pangaliya adto gyud padung sa pagkuan ani masugpo na ni ang COVID-19. So if I were to look at the brighter side of things, mga kasibya, this pandemic may have just brought our president back to his God. And with that, mga kasibya, kay sama sa naandan na sa ngalan ni Leo Lastimosa nga nakakita magyud mo sa iyahang message, sa iyahang mensahe nato nga mobalik siya, wa pa lang nato hibaw-i og kanusa, pero daghan pag mga kinahanglan nga mga mahapsay o tagaan og katin-awan aron na makabalik na or mobalik na si Leo Lastimosa diri sa ato ang SIbyaTV. Kini si Attorney Aina Magpale nga nakig-uban ninyo usa ka oras sa ato ang kisaw sa pamahaw, manamilit usa para sa last work day of the love month, mga kasibya. Apan ugma kay do naman tay palagdas, ayaw mo og biya, tune in alas 8 gihapon sa buntag. Kauban nato si classmate Yul Julia, si Attorney Ralph og si Andy Ferdinand Manyos para sa ato ang tulumanon nga palagdas ugma. In the meantime, it will also be the last day nga kanana ang ato ang magamit ang ato ang station ID nga gugma og kahayag ug ang ato ang special kisaw dance. Pero mananghid ko kang Leo Lastimosa nga buhatan sad nako siya og kisaw dance. Pero tan-aw ni nako ato ning ayohon kay tingaling di na hinuon mo balik kung akong pasayawon diri sa kisaw sa pamahaw. Pero moy ako ang biyaan ninyo nga kalingawan ninyo, mga kasibya. Again, kini si Attorney Aina Magpale, gugma og kahayag, mga kasibya.
baha sa kalibugan, lunok sa kasaypanan, huwaw sa katinawan, nihit sa kahulugan. SIbyaTV, masaligan, madampa, malauman, kamatuuran, masabta. SIbyaTV.